Sa katapusan akong pakig-ambit, akong isugdan pag hisgot gabahin unsa ang simbahan o niya unsa ang kabililhon sa banay, unsa ang luna papel sa banay diha sa kinabuhi nga simbahanan. Karon atong tanawon unsa gyud ang sitwasyon sa simbahan dinhi sa Pilipinas. Magsugod ta sa unsa ang panglantaw sa simbahan karon. Unsay gidamgo sa simbahan nga Pilipino karon. Ug ato ni siyang mahibaw-an, makit-an. Kung mubasa ta, mutuon ta, mubalik ta pagtan-aw sa Second Plenary Council of the Philippines, ang PCP2, kay anha nato mahibaw-an ang paglantaw sa simbahan. Nga naningkamot kita nga mahimo tang usa ka katilingban sa mga sumusunod ni Kristo. Nga unta kita nga mga matuhuon, mga Kristiyanos, magpuyo sa kahiusa diha sa Dios. Nga ikatulo nga musalmo ta, no? Sa misyon ni Kristo. Misyon sa simbahan. Ilabi na gayud ang pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Misyon ni Kristo, na pari, propeta, ug hari. Ug gipun-ani ang panglantaw nga mahimo unta ta nga simbahan sa mga kabos. Kining katapusan mao ni ang dako kayo na hagit nato nga mga Pilipino, natong simbahan ng Katoliko din sa Pilipinas. Simbahan sa mga kabos. Dunay mga sesyon pa nato niini kung unsay pasabot niya. Ako punting lang niining maong ni higayuna mao ang misyon ni Kristo. Og misyon sa simbahan isip pari, propeta ug hari. Ang usa ka kakatawhan nga matuuhon mahimong propetanhong katawhan. Pinaagi sa pagpanudlo, pagsulti sa tinuod, pagsangyaw sa maayong balita, pagsaksi ni Kristo. Pero kinahanglan ni nga makasabot ta kung unsa ang atong dituuhan. Muna nindot kay ning pasiugdahan karon sa Commission on Laity dinhi sa Subo na kining ongoing intensive formation program pagsangyaw 2021 kay mao ni kabahin sa atong propitanhong pagkasimbahan. Nagatuo ta ang pari lang ang propeta, dili kitang tanan kayong simbahan gitawag sa pagkapropeta. Kita usab gitawag nga harianong katawhan. Mao ni ang pagsabwag, pagpaambit sa gahom sa Ginoo, sa gahom ni Kristo. Ug ang harianong katawhan, klaro kay na nga mao ang katawhan nga buot mualagad, dili magpaalagad. Kay ang tawhanon nga hari alagaran o linibo ka mga tao. Pero ang simbahan isip usa ka harianong simbahan. Mao ang simbahan nga mga lagad. Mga lagad mutugyan gani siyang kinabuhi o magsakripisyo gani sa iyang kaugalingon
ngadto sa uban. Pangalangin. Ug ang simbahan mahimong parianong katawhan. Nahimo tang pari tungod sa atong bunyag. Kami ang mga pari nakadawat ni og itawag og common priesthood sama ninyong mga laiko pinaagi sa bunyag ug pirma. Mao na nakabahin mo nining simbahan nga pariano. Ang ordinasyon namo nakadawat kami sa ordin sa pagkapari tungod kining maong ordin mao ang naghatag kanamo sa pangalaga, no? Gahom sa pagpangalagad sa uban isip mga ministro. Common priesthood and ministerial priesthood. Now, kining maong parianong katawhan mao ang mga tao nga naghalad o pag-ampo o pagtimbaya ngadto sa Dios. Naghalad sa espirituhanong pagsimba. Nagdaig, nagampo, nagsimba sa Dios. Muna nga dili lang pipila ang mag-ampo ngadto sa Ginoo. Dili lang ang mga pari, dili lang ang mga reliyoso, kundi kitang tanan, kitang katawhan, kay una sa tanan ang simbahan, usa ka parianong katawhan. Ug kini tungod sa bunyag. Dinhi sa Pilipinas, kining maong matang sa simbahan, inubanan sa panglantaw, maunta mamahimo ta na matuod, na masunusunod ni Kristo, na mag-alagad sa uban, magsayaw sa malita, mahimong kabos. Gi-concretize ni pinaagi sa pagtukod sa basic ecclesial communities. Ang BEC maoy simbahan sa kahiusahan. Mao ang simbahan sa pagsalmon, ug gani ang simbahan nga nagmisyon. Dili ang linibo o minilyon nga katawhan, kundi ang gamay katilingbanong simbahan, mga silinganan, nga nagkapundok, nagkahiusa silang pagtuo, nga nagbasa sa balaang kasulatan, nga nagpaambitay sa pulong sa Dios, nga gihiusa diha sa Eucharistia ug nahiusa sa ilang mga kaparian. Dinhi sa Pilipinas, dinhi sa Sugbo, atong hinumduman nga nasugda ni isi programa ang BEC niadtong 1986. Nga ang atong mga parokya doon na ang gagmayng Kristohanong simbahan, Kristohanong katilingban na nagkahiusa aron mapadayag yun sa konkreto sa kasilinganan unsa ang damgo sa simbahan dinhi sa Pilipinas na dili lang mahimo diha sa papel, kundi naayod sa katawhan, naa sa katawhan. O kita sa Sugbo nag-una paganita sa PCP2. Ang PCP2 1992, 91, kita din ni Sugbo, Fourth Synod of Cebu, 1986. Manalangin unta ka nato ang Dios, na nagkasa ka nato sa grasya sa pagtuo, aron ikapaambit sa uban.